Uy, taga ako niyo? Taga North Pole. Taga Bukidnon na, taga Bukidnon. Makitang naong yun. O, sa Antisol kayo, mabiyahe na pa dun Japan. Yes, na libre marshmallow. Hindi pa itong tuhod ko. Hi guys. Guys, oh. Are you okay? Okay. Okay, okay ngayo. Ikaw, Jess. Ula mo, just stop. And balik ta diri. Ano? Ko awa na ko compare na ta. Ilak na ko. Kaya pag puputi si Jassy, may pakutananay sa punha. No, just. Mautay na hulot ang buong marshmallow, salad, spurious, Jai, hangin na ya, matuwad yung karya. Jai, mga partner man mo. Sabi John, be. Ala, just ikwan daw na talit-talit ka rin. Ngit-ngit niya dapit si mo. Shadow. Shadow bombs. Shadow bombs. Ala ka. Ay, alam! Overwhelming! Magkatonsil. Ganun mga mistake. Ano lang ginota na yun? Oh my God, paparazzi. Yung girl with the bones sa Christmas yan. Uy, pang South Pole ni. Ano eh, doon na Yeah, i-feature yung aesthetic. Ang aesthetic kasi yan. Ang aesthetic kasi dyan. Ang akta. Diyan. Oy, ayaw. Yes, yeah. Uy, kung kita ba? Magdamay ka. Namas sa layo. Stop. Ano gamay? Itong kamera nga magwapo punta. Ito ata, tapok tatapok. Smile. Smile. Nagpalayo bang ka? Oy, ang group 2, smile, ang group 2. Uy, yun sa Manila niya. Magtuon lang ang picture na. Sige na. Ano, inito yun. Init diri. Langan na kayo, maglaro dyan mga... I can breathe again with all I am in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I will worship you. I will worship you. I will
Bring me Bible. Oh, man. Okay, bring me any deodorant. Deodorant. Ada ka lang niyo eh. Oh, down, deodorant. Iya, kay mo doon dan. Isa ko kay kita lang. Kasi ko rin dala sa iya mga gamit. Itong karilo. Laki remark. Kaya wala ka ikaw okay pa na ito yun. Oh, sige, Korea. Bring me anything na makita sa first aid kit. What? Ay, nakikita ko gamit diha. Your own gamit, your own gamit. Bitit pa dyan. Alcohol for. Bring me 1997 nga peso coin, 1 peso coin. 1997, 1 peso coin. 1997, 1 peso coin. Damay! Damay! Dagang damay! Piso! Mga piso diha, 1997. Oh, di ba, Ben? Oh, Hoy, tawag bahala pa isa na. kanina kayo nuhatag, ani. Ako lagi na po. Kulitin lagi sa mobile. Usan. Bring me. Benchas nga ay buslok. Bro! Isa na yung mga Biblia niya. Adri. Hey, Luke 1:38. Pagkaling mo. Okay, paano? Close your Bible. Okay, asan ang close na yung Biblia? Ote. Okay, Ecclesiastes 3:11. Go. There is time. Kakate. Mali! It makes all things beautiful. It is time. God, please show Kakanta na dyan si Pauline. May, kakanta na dyan si Pauline. Iyo ka Pauline, di ka mo kanta. Nakakanta na si Pauline ba? Te, nakakanta na si Pauline, te. Nalungkapot yung sipurin. Tama ko sa Inis time. Okay. Psalms 150. Psalms 150. Verse 6. 150. Oh, wala labot daw mga singer, tebe. Dilabot mga singit. Apin mo na kayo. Worship ba? Gi, balayon yang. Lamentations sa to. Ah, wala eh, mukhang pan-pan. Sige na, forever. Tunuhan. Ano, si Amoy. Ay, gigi. Ay, hilom sa mo. Let everything that has breath praise the Lord forever. Oh, di ba? Oh. Open. Yay! Dili magmahay. Walay magreklamo ha, walay magreklamo. Open. Alamin lagi ate. Pwede mag-aga. Sige, pakitay mo yan. Hoy. Wala ko pero wala ko curly tops. Okay, Jericho. Wala ko tayo mga amiga. Hoy, pakita, sana. Hoy, pakita ba? Sana. No. Waka.
ang newly elected president sa ano, yung si Jimon! Cash lang na! Cash lang sa ano na kay Wapong nahulutan kay ako na mga presidente. Unta malipay ka ni magamit ng runner siya eh. Bitaw. Kani siya. Bagay mo siya good follower. Follower. No, good follower. Good leader. Oh. Secret na lang ang uban. No, my dear sister. Oy, tablet na. Okay. Thank you so much, Talan-awon. Okay. Kasi ako nabunutan is very sweet. Ay, sweet ka. Murag lollipop. Nice to siya, Tino. Yung matagay kay Kuan. Kanang gina-admire na ko siya. Kanang unsa, kanang believer dyan siya. Kanang makita dyan siya yung kanang Christ likeness God. Makita niya ka. Kuan siya. Rapper na nakakuha. Lami siya glove line. Ay! Lami siya glove line. Tapos, kuan siya babae. Tapos, na siya along. Okay, ang akong nabulutan is lalaki and a pastor. Pastor June. 100,000. Okay. Daghang salamat Colin sa imong tanong. Isa siya kabatanon pang gifted siya. Gifted siya. Ivan. Si Bambi! Ano siya musical instruments kabalo siya. Ivan. Laki, admire ni Kathleen. Kailangan maglutan kay kano lalaki tapos tama-tama kag lawas no. Leader ni sa kaming banda sa jam-jam. Kita ka sobra to daw siya kabata lang. Ay kulang siya na ko na kamera. Yo jam-jam ito. Ay okay do ha. Ang nabunutan is kuan siya, artista siya. Yeah. Si Piolo! Kita rin yung dapat mo pagkaon na madali sa artista. Wala ma-supporting actress. Extra. Ang gwapo ito bunutan, artista po. Gwapo ni siya tao. Ano ra kay? Gibutangan din niya diri oh, Elder Rosilito Kabasag. AKA Coco Martin. Oh!
ni siya. Ya, nani siya, bapa ni siya, may na siya uyab. Pero wala akong kailan, ang utana pa ako damdam, kinsa rin ni siya. Kinsa rin ni Kisiya. Si Mimi day daw. Ay, Merry Christmas. Sabi daw si Siyang-Siyang. Sa ako ng ulong. Sa ako nabunutan kay member ni sa kids o sa youth. Sa tanan-tanan. Wala na ay sa pistol! Kay Kathleen! Ay, nagsabi na sila na naman. Ang nabunutan din kay wala. Okay, so ready na ba? Okay, so it's ready. So, sabay na niya ako. Asan eh? Ay, bro! Hoy! Nada, may bro pets siya. Hoy! Si Mate. Ay, hoy! Bang! Ay, bang! Uy, nangat kayo. Ala, nagamit yun ang limang Thank you! Madam! Pang-office! Senyora. Uy, pang-madam yun kayo na. Sir, asan na ni Mang Sir, May? Pakita mo, May. Pinagduwa, May. Grabe siya mo na nga. Grabe. Tama, wala pa kayo dala si Nina. Oh! Ano niya? Proud case yung Lingkay, grabe. Uy, pan. Sabi pagkas-catch na ito, training. Thank you, Johnny! Salamat kayo sa buang manita. Realize yun niya, wala na ba swing bag. Salamat, Jenny. Wait, baka kayo. Sano? Naguba yun pa yun. Ay, naguba. Sige, masangit. Wala na, nakuha lang. Say ka sulti ni mo ya. For the 2 consecutive years. Yan, inikay ko isa ka tuwing para makat ang kuan ba ang spell. Oh. Nagpadayon siya. Di ba wala ko kami last year? Alam mo, di ko kami para makat ang spell. Nagpadayon. So, I invoke my right against discrimination. Ay, uli daw na dito sa Wanda. Okay, abre. Yan. Every good deed Ah, nakuha, oy. from God. Naku kayo. Oh, sir. Ah, naku kayo. Picture na picture. Ah, si Nina Ugon Kasuro. Wow, Steven, ini pangalan. Personalized. Ano, dako kayo kana. Gamit ko na panghabol. Panghabol na karon sa so, mga way habol. Mga pita, Ana. Uy, dagan kaya to ati. Alasan sila, isa ray lang.
Inyo gagmay kayo. Pero daghan. Thank you! Chor! Chor! Si Makita! Ay, silang magaling. Ading koy. Uy, buhala niya ang pangalan niya. Tumi Lumi. Tingin na lang lang po ng ay tama. Tapos si Kuya Amay. Sige. Ay, sorry. Diretso na lang sa handa. Oh, doy na nakay panghapol doy. One, two, smile. Okay. Okay, tawel na po, tawel na po. Tawel. Oy, tawel. Tawel gapi. Ready na kumulaya. Ready? Wow! Bagay kayo sa ibuhaya. Oy, kana yung tawel bitaw. O, babae, lalaki. Daghan yung kay nanginanglan ron sa Bagyong Udit. Pwede nyo na ikuan. One, two. Oh, closer. Pwede man mo magbabae lalaki. Ready? One, two, three, smile. Oy, dili ba sunod? Babae sa tanan, babae. Uy, babae sa... Maigo man yan. Ay, may go dahil. 1, 2, 3, smile. Hoy, sili ko. Ano yung flashlight eh? 1, 2, 3, smile. Oy, plus lightan si Kwan, Jassy. Jassy. 1, 2, 3, smile. Okay. Oy, maragon mong mga liko. Mga ligo version na ba? Uy, Guys, 5 AM in the morning. Dari napita ng hipos na ito rin. Mama niya ang pool dari para sa inyo sa contribution. Dari wala pa rin sila ng mata dari. Sila si Bandi siguro nila tagnaw. Si G-Boy. Ay ba no to sa iba no? Just jazz. Wala, busy sila. Matanas Pastor. Good morning everybody. Hello. Pastor Gilbert. Matanapod. Junjun. Junjun ni Kwan. Hi guys, hindi na ako pag-jogging. Oh, jogging na daw, jogging. Survive po ng suga nila. Kini survive po ng suga sa kagabi ano. Ito palong gito. Oh, solar. Ang tagiya daw nag-tent lang. It's 5 AM na. What? Vlogger! 5:30. Vloggers! So guys, Yung dalan hindi nga kayo. Ito ba? Ano nga tubangan rin nga kayo. View. May view deck. May parking space.